What's up mga ka-target? And welcome back. Welcome back sa Korea day, no? For today's video mga tagwa, no? Daw. So balik na ako Korea mga ka-target. Ya ikan kong trabaho mga kuan lang. Dua tulo oras. Dito lang sa kong dagat. Ya mog daw. Ya wala, sadly wala na ikuan. Wala na kitag kuan alimango, wala yung mga lungag. So wala na, nawagta na pong season din sa alimango din hinga kuan nga area ba. So balik na sa kuan, kinaso na lang sad. Sayang wala alimango. Daw na lang pang kuhaon mga ka-target. Kani may siya ikuan, medyo lamin siya klasa nga kuan daw. May shield, oh. May suit. Sa mga batuhan, daghan kayo, pilihan sa dagko lang, mga good size lang. Ubay na, oh. Shield mga ka-target, oh. Diyan, lumban. Wala ni sa mua sa Medellin. Nay kinasol na. Kinasag usa. Pagit, oh, mo ni lami. Kani mo lami. May pagka stripe ba, may puti nga baglis. Nani ba? Mo ni lami kunod. Good size. Di pagit. Ano? Ni ilang sa dagdag ko, madahol-dahol.
dagat ting hawa na sa hunasa nila oh. Daog na uli ta. Sudan na ni. Okay kayo.